May akon mga Ratowski. May laginaw. Ihawan ko sa mga kuwan. Ihawan ko sa talwas gabi. Parang ako pilit-pilit ni mawin ako. Ini mga gagmay nga labi Ratowski. Ini mga gagmay labi sa libot. Ako nitong putlo niya mga paluwa nga. Diba? Naghapla na sita. Tingnan ni Ratowski. Okay. Mawir menggunakan ko. Bikin kayo. Yeah. Karena nampun sa pilas. Nagadaw ni mawir po. Ini ko ang dalam telepon. Tingnan ni Ratowski. Okay. Ito si kumakas siya. Ini lihat. Ya ako ipadapin yung mga kon. Ako ng mga susi. Sana hapla. Hapla. Oh, bisa dibikin semawir. Ini mawir kaya ngapon ako dito. Labo na imangga magatos. Mag anak kaya kuan dahon. Medyo kuan ni aksyon kadaot. Sprihanan siguro ini. So ako lang ilinya-linya magatos pag hawan pa ni. Kaya ko lang ilinya-linya. Di kasi bitaon. Ini. Awan. So, kaya. Let's see. Awan. Gini, lihat. Okay. Terus gini kayak di kita ban. Muka noh. Nah, nih. Pula ni. Oh, si ban. Palang bro. Naanad na tris ko ba. Terus kaya mangga. Namulak. Nana siya mga putot. No? Namutot na oh. Tapos yung mga bulag. Yung mga bulag niya.
buntut. Malah di madumlangan sa mga bata. Ito sih. Ini ada kok yang lebih. Ini ada gani mo bunga. Maigo ko diha basa, maigo ko din ha, maigo. Tay, sibog. Sibog dito, maigo ka dito. Pod. Ito sih. Dako na lang lebih. Kita ni bunga. Ini perlu. Oh, bikin lip mower untuk sih ngapa nang paluah. Lip mower aja ini sa kadapin. Ini aksam di kada orang yang lebih. Yang sisiyo. Pero masih apa ni? Masih maulian pa ni siya. Sa siharihan lag. Pati man kanila ay magtutos kiyon agi ni kadaot. Kani nga punuan. Pero naulian ra man siya. Kani dadi siya pagka dadi juga kadaot kito. Pero ulian mo kusugod niya dahon. Korbay tadi pati yung sul. Jangan salah dia. Kita terus di. Oke. Kawan. Sabi. Memang daw ito siya. Enggak na. Bukan siya mabali yung sanga, hindi kapitan ng mga bata. Labong ang tanong kayo. Turkod. Nakos bukid ito sih, no? Okay. Nakos bukid. Babawara sa balay, pero buntod ba buntod. Bukid na itawag. Ini problem. Sudah. Tur. Nih. Basta maksud na udungo magtusi putlon ko na handaan. Persen na dungo. Putlon na ni. Ikapiutan ko mga bata. Na kemito. Strapol kuan siya, violet. Violet ni siya kuan. Kemito. Gani ka wala bitaw matumlang yung mga bata dula dire. Di arah los mangga. Ikut kan ni ma sakan gani nila sigurado gyud mga piang gila ni kay ni umok mabali. Bantay man ang dito magtuski dali kay mabali. Ni sakat ako. Dito pa ko putusi. Kaya hindi ko gabasan. Gagmay ko man yun. Pulahin ako di siya natanong. Kung hindi apas kay medyo bakante man. Ito siya.
Lain na ako itanong. Ano pa kanti mo gud si? Kani kani apa siya po ni? So magkadaot. Terus kita uniform ng estudyante. Siguro gitangag bis iro. Oh, sayang kayo. Yan si estudyante. Murag sa pambabae ng uniform. No? Napalit siguro. Tangag si iro. Bantay. Tingnan mo terus ki. Doon na kay. Yan naman. Okay. Lahir ako din tanong. Nada ako na. Tanong ni tatay. Doon si Mili. Sige ano na. Mangga siya. Diri nga side wala man siya pamulak. Dito pikas. Wala si ginagmay bulak. Mangga ni dire, oh. Mangga, serapul, may mga bangkok sa santo laking tanong diha. May rambutan. Mangga, oh. Sabi na ko bumatay ni siya kay di action magkadaot yung mga dahon. Inuwan ra dito, nangilis ra dito. Kini mga jubilina mga katuski kani. Diturok ni siya din. Hindi ka diya ang punuan no, babaw. Diturok lang ni siya din dayon wala na ako si Ebda ko na lang siyang gi atiman dayon kung di na triman niyo ni Julie naman ni tinda ko hindi na gyapon dito karon hinoon ni dasok hinoon maayo so balik kira dalang kaya man putlong. Oh,igulinan. Kani nga sang putus ya, kung saan ito po. Kani nga putus ba? Kani nga sang ba? Hindi naman siguro po no. Kani nga duha mo idayon. Kani. Dok. Ito na ano na ito na siya gabi ito na mo luloy ng palwa putol. Ini nama nanya ko tuwaro sanga na parang dito yan punuan yung kan sustansya ang dagko dahil na yung kanang lebih dia lebih nga limbaon minus man og bunga gagmay. Doon. Ini putol nih.
Ito siya, sarap ulit po na. Nasa siya sa una sa sagbot. Totoo din ako ni wa ma limpyo eh. Muna dulo na naman ko sa tingawan. Ito, mawiranan. Mau ni tirahan ako ugma de. Dia nga sa ngay atok nga pula. Mau ni tirahan ako ugma, mawiran ko. Ini tuh. Ini ko. Nga mga tusyo, hawa na ang kon. Hawa na ang lobby. Hindi siya gubutan na on. Mga mangga, timulina. Tapos masih ito mga tusyo. Ganto. Okay. Landong nino sa kahoy. Landong kay nito sa init ng gawas. Dito mo silog landong. Ganahan naman akong gatan-aw sa mga tanong gatos. Ano ba? Landong na sa tanang. Tanaw sa mga tinanom ano sa ripang na paga na hindi ko na sa ito may naninay tayo mapaabot. Ban siang ko na so godo kumunga santol yung pagkaon santol di na galing mapasok ka gulog na lang launa imedya pa ang oras kasi init pa kayo ang panahon. Kani ko na maayo na ang dagan sa panahon. Wala pa'y na mataan nga pressure bago bagyo. Kabagyo yun ang kasunod. Bisaya ang Luzon mo ay naigo. Dako kayo kadaot. Ay lang dati sa Mindanao kay may mga trahedya, hindi kayo lala, hindi kayo dinagpudot. Samantala sa Visayas ginatos ang kinabuhi sa tao nga nawala. Kumot ka sa Luzon karon mga katutski, wala pa man gyud tino gyud o pila gyud kinabuhi ang nawala, nakalas. Mga katawhan nga nawala ang kulianan, nawala ang pinahas kinabuhi, munay kuyaw gyud kayo.
yun matagkaroon ko niya monitor dito sa tuang palipot sa mga paibalo diha kung halang yun nga follow kita pag yung sumanon para nga ma-ikay ta sa istasyo labi na ginanaa sa dating dito sa mga sapa dating sa baybay dating sa mga bukid mahimo gyud og dunay mga kuan diya may mga madunggan nga pagpahibalo himangno langit nga inig yung tumanon para ma-ikay din mo sa mga istasyo. Kanina ako ganit din mga katuski wala ka usahay kung ba ni makilid ba ni pero dili gud yung mga kanang tindog-dog kayo nani lang mo niyang posisyon mga katuski ano lang mo na ka takilid mo patar lang tanaw pero bahala ni siya so dili gud yung nga bakilid jud kay yung pengon tos babaw kana bukid na diha hinay-hay di lang gihapon ta mo kumpiyansa kay usahay manggod ang mga kalamidad dili mo pili og lugar mga katuski no ibalo gid maana pareha nang di man takibalo simba ko kung matimingan gyud og anak siya diha gid siya matugpa di kita maka bantay diha dapita mga katuski okay pakita sa inyo so kanang napahak bitaw mga katuski sa bango tulo ka buhawi gid ang mitugpa diha kana ko mapakita kana tulo ka buhawi ani hagsa diha pero kag may igo ra gyud siya nakatabok sa nakaabot sa karsada ang lapok dili pa ni mao ang highway sa una may pang highway sa una may pang karsada igo ra gyud siya nakatabok nya balay wala pa yung mga balay di hawan pa kaya nga nato mga tos kay simba ko dunay mga balay nga may maigo bisan tuod siya gamay pero mo damage siya no mo guba gyud siya kuan kanang balay nga maigo dako posibilidad nga pagguba gyud nya tapos siguro nga kalas pa tong kinabuhi walang maniguro kita kanang nay di man nato siguro gini trahedya ini mah kalamidad karon kita bugo kay tanaw kanang asa kita nasin gina-interview dito sa kuan sa mga media bugo jud kay tanaw mga kuskin dili mapugnan gyud nga makatulog na ilang luha bisan gani ako tanaw hindi na ko malikayan hilak ko mga katusi dali po kayo makahilak ko rin nawadaan sinas kinabuhi imbis nga iya nakuptan iya pag yung nabuhian gumikan sa kapusok sa bulong sa tubig muna sakit di kayo nakita ginimi mo hinas kinabuhi nga biras tubig sakit kayo panandungon muna nga baritay matngon panahon na ng posing ito na ganito paginamdom na ganito grabe lagi nga kalamidad nung miabot karon sa Pilipinas walay pili nga dapit minsan ganin sa gawas mas grabe gyapon sila dito lugar sa gawas nasod nga kalunok gyapon sama gyapon ani nga sistema nagtabo sa Cebu mga lutaw mga sakyanan alam gyapon dito sa gawas magtanaw ko sa balita walay pili ang kalamidad nasa siya mo padulong mga nga maniguro kita sa kabulingon mangandam kita kanunay simba ko ikaw yan na timingan handam na tada
pananom yung babaw para dipinsa mga katuski ba. Kita may kusog nga baha, mga kusog na tubig, mapugan sa mga pugungan o gamay sa mga tanom. Dili dali muli o kuyota kaya na may mga gamot kaya ni lubi mga katuski. Kaya ni lubi kini kapot mo kaya ni gamot. Ako kini katabang. Pero kung naado sa mong balay niya habog na kaayo ay lagi panganubon o utol mga katuski. Kaya kaning lubi kuan dili man dali matumba pero ang iyang bunga mga hulog kung labi naghangin anak mo paingos imong atop madaot ko ang imong atop niya basin og maputol niya nang lambas ng balay madami siyon yung mga lubiro na doon sa balay kuha na so wala pa na ito ang balay na wala pa na yung mga birada ng ito kinaanin na lubi gamay pa ng balay sa una yung sinisumpay utro nung nga dikit ang lubi na pareha na ito siyo pero kanang lubi gagmay na yung kanang gagmay yun na siyang lubi anak kung pa dito di kayo maklarang ito siya kinasakit na semangga na diha na idako nga punuan diha mga pila ka adlaw siguro na ako malugar na ako na siyang patyon mga katoski kay ang hadlok na ko na takilid magod ang pabos takilid niya paingos balay so karon mga katuski badas ko sobos kay kutong hawanan ang talisay talisay mo dia sa yung mga tosking pa ako na nasing pulungan kaya kung plano ana ini ka dako na siya punuan kibali tulok punuan man na siya nga ang putol ang punuan ana dayon ni salingsing ang tulo kasi medyo kasinugang siya mo ay akong gipatubo karon kay ini kadakwa na magtosking plano na ko ana ako nang butangan og kining balay-balay mura ng balay-balay dia para ulayan ba may bugnaw man nga dapit nga dikot sa balay kanimo to siyo dikot sa balay so maniko niya to ko sa bus init man ko to ganinan init mo mahugani na diha ako taas kayo mutar na bang tuski ng puno mudahom nga maabot nga kadako tayo ng putlon yung mga sangangan ni yung mga sangan ito ibo sa taas mga sa kanil yung mga sangangan tubo pa yung sa babaw mo yung putlon para nga di mo baga ako mo naging pagkatayan ng passion fruit yung passion fruit nga yung kakatay ang tururo man mabunga
Ayan, terus kaya. Kalau iputol lang mga pang. Itong tagas. Yan na. Kung hanap yung tubo, putulo na po. Pero, yung sarili nito, hindi, no, tulo-puloan yung ito siya. Tulo-puloan siya sa lugang. Kasi lugang na siya tulo. Ano yung plano niya? Ang dako, yung bata no, balay-balay. Init ah. Init. Muna yung plaster sa babaw. Ipatos kayo. Sige mga toski. Ito tutup. Kaya salamat sa inyong pag-uban. Pag-uban ka na ko na yung kahapon. Bye-bye and God bless.